Okay, for today's video, mangaon tani yung mga katilo. Tungsod ano? Anta. So, before ta makaon, ampo sa daan, laming balaan, ug dalaingon gamanon ka nga Dios takmo sa ka to Lord, sa grasya na karon sa mga tubangan, ikaw ang tinubdan ning tanan Ginoo. Salamat Lord, ikaw magapanalangin Ginoo. Salamat. Amen. Na, mangaon tani yo. Just pinututoy, di tayo tutoy.